Adunay nangutana sa atong igsuon mo ni iyang pangutana no. Atong tubagon nga mag-short daw siya panahon matulog kay paingon na siya matulog. Hinumdumi gali igsuon ko diha ni Kristo kitang babayi kung mosampi ta sa ngalan sa atong Ginoo kinahanglan igsuon nakadress ta og doon na tay brunda sa atong ulo labi na kung kita magampo sulod sa balay ubisan pa sa gawas sa balay labi na panahon kita mosimba ug inag-ampo nato inagmata sa buntag inag-ampo nato kada gabi kinahanglan duna tay dress duna tay putong sa ulo kinahanglan ato nang buhaton kay the moment gali nga mag-ampo ta nakig-istorya ta sa Ginoo kay ato man siyang gitawag nakig-istorya nakig-atubang ta sa Dios so the moment kitang mga babayi nga makig-atubang sa atong Ginoong Kristo kinahanglan ang atong sinuotan insakto kay ngano the moment bitaw nga wala tay bronda then nag-short ra ta nagpantalon ba ta dili ta babae tan-awon nakasala ta sa Dios nga labing gamhanan nga atong gisampit ang iyang ngalan nga di ta balaan tan-awon kay miingon ang Dios pag balaan kamo kay ako balaan man kinahanglan ang babayi balaan tan-awon dili lamang sa buhat kundi sa atong sinuotan dili lamang sa pulong kundi makita nga sa atong pagkinabuhi ug hinumdumi nagsud-ong ang Dios nga rikanato ug tips ha the moment bitaw no nga magbrunda ka mag-ampo mag-dress ka mag-ampo daling dunggon ang imong mga pag-ampo ngadto sa Dios kay labi na kung mangayo ka grasya kay nahimuot si Mama Mary sa imong gibuhat kay ang modelo sa tanang kababayen-an si Mama Maria atong inahan. God bless you.